nakahukom, manimpalad na lang siya. Milarga sa Manila siya milarga, kamaing putos lang ang dala. Sa Manila is quarter ang Pinoy-anan niya. Kay lisod wanit ang iyang sistema. Miintra siyag trabaho nga ilegal, delikado pa. Nahimo siyang drug pusher, sa shabu ug marijuana. Nadakpan si Estong, natiklo na disgrasya. Gidala sa munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilanggoan, sa sulod sa iyang selda. Mga adlaw gipalabay, lawas gipatik-patikan, gidrawing-drawingan pa. Sa sinina, lawas daw karatula. May tato nga dakong bitin sa buganog sa paa. Sa likod may agila, sa dughana dunay krus, may Ginoo nagdupa. Kapait di ay kung mabilangguta. Sa trabaho ay modawat, kay lagi na preso ka. Ukon siya mangulitawo, sa naibgang dalaga. Isnabot intawon siya kon makita ang tato sa kalawasan niya. Si Estong sa istorya, nagdaro na lang siya sa bukid. Nag-inusa